tungod sa among kawad-on, tungod sa among kapobrehon, mao nga nisulod jud ko diri sa vlogging mga ka-idol kay nanimpad jud ko diri. Nanimpad ko diri kay namasin ko nga basin pa di ay nga diri ko kwarta, makasweldo ko diri. So mao na nga hinungdan nga nisod jud ko diri sa vlogging. Mao to tuig 2022 bulan kadto sa Abril o mga 5 na ka tuig mga ka-idol ang nilabay no. So taud-taud naman jud ko diri nag-vlog mga 5 na ka tuig kapin. So mao gyud tay hinungdan mga ka-idol nga tungod sa among kawad-on gyud mao gyud na. Grabe man gyud namo ka lisod sa among kinabuhi diri sa bukid mga ka-idol. Laliman ka mga ka-idol nga kanang nagtubo gyud mi nga grabe gyud namo ka lisod, grabe gyud namo ka pobre. Mutug-an gyud ko sa walay likod-likod mga ka-idol. Dili ko mauwaw nga mutug-an ko diha ninyo sa among kahimtang kay tinuod man gyud wala ko nagpakaroon ingnon. Grabe gyud namo kalisod sa amo ang kinabuhi diri sa bukid sukad pa sa una. Sa pagkatuma na ko ubuot. Grabe maluoy lagi ko sa kuang mama ug papa sa una. Kay ultimo mga ka-idol asin ug bitsin maglisod mi og palit ana kay wala man gyud mi pangita diri sa bukid. Nag-umar mi diri pero wala mi pangwarta diri. Inana kalisod mga ka-idol no, grabe. So sa laliman ka mga ka-idol kung adunay masakit sa among pamilya, labi na sa akong mama sa una nga usay masakit. So usay maghilak ko mga ka-idol gumikan kay kining wala jud bitaw ta mga ka-idol walang wala ta. So dili ko kapalit og tambal ana ba mo na nga usa jud sa rason nga nganong gisulod ko sa vlogging kay mao gini ako ang pangandoy mga ka-idol nga unta makadawat og sweldo diri para makatabang ko sa akong pamilya, makatabang sa amoang kalisod. Kay ako man yung nakita mga ka-idol ang nag-una pa namo no mga vlogger nga nakasweldo na. So kay ang sweldo sa Facebook mga ka-idol kanang dako man jud siya og tabang no. Bisan karon mga ka-idol nga ginagmay na kayo ang sahod diri sa Facebook. Pero mapasalamaton gyapon kog dako mga ka-idol kay dako naman gyud ni kay tabang sa sa mga panginahanglan diri sa bukid ang sahod nako diri sa Facebook. Mao na nga pasalamatan gyud nako dako unang-una ang atong labang makagagahom. Nagumikan kay ang akong giampo kaniya mga ka-idol, akong gipangayo niya nga makasahod ko diri sa Facebook. So niabot yun ang time mga ka-idol nga nakasahod ko. Bisag dugay man ko nakadawat og sahod diri. Grabe mga pagsulay nga gihatag sa Ginoo no kay gisulayan jud ko sa Ginoo mga ka-idol kung makaagwanta ba jud ko diri sa pag-vlog gisulayan ko niya mga ka-idol dali man katulo ko katuig aya pa ko nakadawat og sahod diri sa Facebook niya grabe mga pagsulay daghang mga pagsulay sa akong ang page mga ka-idol grabe mga violations mo na nga hinungdan nga wala ko nakadawat og sahod jud sa una mga ka-idol sulod sa tulo ka tuig wala ko isweldo diri pero wala gyud ko mo undang mga ka-idol no nipadayon ra gyud ko nagsige ra ko ampo sa Ginoo nga unta makadawat og sweldo diri sa Facebook ug worth it gyud mga ka-idol nga akong pagpaningkamot diri kay luyo sa akong pag-antos na pulihan ra gyud ang mga kalipay mga ka-idol nga walay kabutangan tungod kay nakadawat man gyud ko og sahod diri sa Facebook mo na nga pasalamatan gyud nako ang Ginoo mga ka-idol labaw sa tanan.